sa katuig pang bata mga katropa na Ligsans dump truck. Sabi pagkahitabo Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang June Cator. Live report. Yes, katropang Jerry, no, mauni ang kuha sa CCTV dito ni sa sitio Lango, Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Kagahapon ni sa hapon Marso 2, 2026 diin, klarong makita kinig aktual nga pagkatumba ni motorsiklo nga gisakyan sa pamilya nga Rakal kataga Kampo 4 Dakbayan sa Talisay. Kining mong insidente mikalas intaw ni sa ilang usa ka tuig nga bata nga babae. Padayon karon nga investigasyon aron masuta ang kining tinuod nga hinungdan sa disgrasya sa kasamtangan. Kining nga temporaryong gibalhog ni sa bilangguan kining 52 anyos nga driver ning dump truck. Samtang nga nagbadayon pa ang legal nga proseso si Jonathan Joy Tumula ang pungusa City of Talisay Traffic Operations kung City Tuda. May pahimangno ni sa tanang motorista labi na kadto nga dunay pagkabat nga mga pasahero nga pag-amping sa pagmaneho. Iyang gipa siugda nga adunay lagda ang kini nga nagdili sa mga bata nga dili pa magkatugkad ngadto sa kining stepboard o foot peg sa motorsiklo nga pagsakay ni aron malikayan ang posibleng disgrasya sa kadalanan. Nag-awag usab ang kini mga otoridad ngadto sa publiko nga magmatgon gyud ug mosunod sa balaod trapiko alang sa kaluwasan sa tanan katropang Jerry. Makita na to kini ka CCTV footage nga samtang nga padung na mularga unta kining dump truck aduna ni murag kani ko sa kalalaki nga spotter pad na mihunong kini ang kining nga motorsiklo nga doy angkas nga kining nakalas apad muranig kanang nagkalit siguro nig brake unsa ba hinungdan nga natumba ni unya ang bata mo na paslak gidawon sa kini ang ligid sa luyong bahay ning dump truck hinungdan nga naligsan ug namatay. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagahiyusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator, XFM News. XFM report.